Ganun kamingit man diri sa ilalong sa kadagatan. Ani mo, ngano naghilak man ka? Naunsa day magtanan? Wala na may kapuyan. Nagakuha na magpulianan ng mga kagasangan. Tabangan kita ni Mahuan. Sulti ang mga katawhan na ibalik ang kaanag sa kadagatan. Hasta gani ko dili na makahatag sa akong kahayang dili sa kadagatan. Sige, ako ipabalo sa mga katawa na iyong sitwasyon diri o mag-ampo ko ni San Juan ng Pomoceno na nagbalik at laban sa paraiso.